imong ngalan di makaplagan sa basahon sa kinabuhi, adto ka ining impiernoha padong. Mao nay gusto sa yawa nga ang imong ngalan di makaplagan sa basahon sa kinabuhi, kay kung ang imong ngalan di makaplagan sa basahon sa kinabuhi, sigurado gyud na adto ka sa impierno tingkagol. Apan hinumdumi, para rabaya unta na siyawa. Pero oh, ganahan pug ka, di pug ka balibaran sa Ginoo kung kana imong gipili. Simple kay nga pagpasabot nga ilustrasyon ingon ana nga ang tao samtang naa pa siya sa estado sa iyang pagkasilot, ut-uton siya hinay-hinay. Kalagi kon muanib ka ngadto kang Satanas. Pero ang punto sa Dios nga ang yawa iya nang ut-uton og hinay-hinay unta. Pero kay doon naman lagi mga tao nga bisag unsa og sulpis ka matuoran, dili man gyud mo tuo. Mao na nga gihimo sa Dios, di adunay impierno para ninyo, gahi man gyud mo, tanyagan mo kinabuhi walay katapusan, dili ka oh. Sige na usa. Pili. Oh, sa ato pa ang dautan iyang ut-uton samtang nga aduna pay maut-ut ang kalayo hangtod nga mahimong abo. Ang buot ipasabot, walay katapusang pagkahanaw. Dili man gid gusto ang Dios nga ang tao mahanaw sa walay katapusan ka iya gyud nang gilalang. Mao bitaw na nag-ingon ang Juan 3:16, kay gihigugma gyud sa Dios ang kalibutan nga sa pagkaagi iya gihatag iya bugtong anak nga aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhing sakto walay katapusan. Kumusta kamong tanan og happy Sabat sa tanan nato mga suking tigpaminaw niining atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Bueno, ako sa ding timbayaon ang tanan nato nga mga kaigsuonan kahigalaan, mga silingan ninyo diha nga nakig-uban nato sud sa pipilan na ka mga gabi dinhi sa atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Bueno mga kaigsuonan, pahilona mo sa inyong kaugalingon kay ato na siyang sugdan pinaagi sa atong pag-ampo, atong idungo atong mga ulo, agig pagtahod sa atong Ginoo. Dios namo nga langit nun, magtuon na pod may sa imong pulong agig pagsimba namo kanimo karon. Palihog ablihi among hunahuna og kasing-kasing aron din isulod nimo ang imong mga balaanon og bulawanong pulong sa kamatuoran og kaluwasan. Ug samtang akong tingog magalupad sa kahanginan og bagasubay sa linya sa komunikasyon sa laan ni pinagi sa balaang espiritu aron ang katam-is sa pulong sa kaluwasan gikan kanimo mooy moabot sa tanang mga dalunggan sa namati. Ug ang ako mga pulong nga tawhanon masalimbungan pinagi sa mong grasya. Salamat kay Ginoo sa pagtubag sa mong pag-ampo. Amo ning salig ang tanan nga madawat ang tubag sa ngalan ni Hesus. Amen. Welcome back sa atong magtulumanon mga higala, katapusang pasidaan. Mura og mao na siya ang second to the last to panag-uban kay unyang gabi mo'y katapusan nakong pagpakig-uban ninyo dinhi sa atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Bueno, ang atong tun-an mga higala karon nag-uluhan ang katapusang silot nga napatik sa Biblia. Naa ba? Duna. Naa po dinhi ang kananaang ganti alang sa mga matarong nga napatik gihapon sa balaang kasulatan og unyang gabi. Ato na siyang tun-an sa detalye. Imbitara imo mga silingan, imo mga higala, nga kon mahimo, mas maayo pangawa mo na minaw sa pila ka gabi nung ka sa mo absent mo unyang gabi. Diba? Karon siguro hagyod. Mo na kanang atong kabaw ato nang igaid nga daan punuan sa Beatiles basi unyag mo na hinungdan nga di ta katambong. Ang atong mga sakyanan ibutang na daan nato sa plastada kay basi unyag musipya ta unyang gabi. Siguro on gid nato ni unyang gabi kay para sa akong kinabuhi ang atong pagtuon karong gabi mao ni siyang pinakanindot nga pagtulun-an sa balaang kasulatan diin og ikaw ako ugma damlag makasinati ni inimong ganti nga naghulat alang sa tanan. Bueno, tun-an nato ni ang katapusang silot nga napatik sa balaang kasulatan apan ayaw kabalaka kay luyon ni ini dunay maayong balita. Alang nimo ug nako ug alang sa tanan nga nagpaabot niini. Ato nang sugdan, plastar, mga kaigsuonan. Unsa ang arang mabuhat sa Dios alang nato? Duna ba? Di ah. Paminawan ni. Nag-ingon siya sa 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9, nag-ingon, "Nan ang Ginoo makibalo muluwas sa mga taong Dios nun gikan sa pagtintal aninduta ba?" Sa ato pag dunay mga pagsulay maabot sa imong kinabuhi, dunay pagtintal, kamao ang Dios muluwas nimo ana. Nagpadayon siya, atong sumpayan. "Ug sa pagbantay sa mga dili matarong nga magpabilin ubos sa silot hangtod sa adlaw sa paghukom." Ang Dios kabalo muluwas sa mga taong matarong, kabalo pud siyang musilot sa mga dautan o sa dili matarong hangtod sa adlaw sa paghukom. Mauna ang mahimo sa Dios. Matarong, dunay ganti. Dautan, duna po'y ganti. Parihas. Mao na nga wa gyud tay padulungan ining kalibutan. Maayo og dautan, duna say corresponding, mga kaigsuonan, nga giandam sa Dios mo ug nako. Karon, unsaon sa Dios pagpinig sa panahon sa paghukom? Unsaon pagpili sa Dios ang mga tao? Niya giingon sa balaang kasulatan. Paminawan ni sunda. Nag-ingon siya. "Ug unya iyang sa atubangan pagkatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagalainon gikan sa usa ang usa maingon sa magbalantay sa hayop nga naglain sa karnero gikan sa kanding." Asa ko nagbasa? Sa Mateo 25, 32 padulong sa 41. Unsaon paglain sa Dios ang tanang kanasuran panahon sa paghukom? Lahion niya sama sa magbalantay sa karnero nga naglain siya sa mga mananap. Magbalantay sa mananap, iyang gilain karnero og kanding, duha. Tanaw na to. Nagpadayon siya. "Ug ang mga karnero iyang pagapilion sa iyang tuo. Ug ang mga kanding anha sa iyang wala." Nakita nimo, karnero ibutang sa tuo. Kamong mga kanding tuwa mo sa wala. Ah, unsay buot pasabutan na, pastor? Kadto bang murag karnero og naong sa tuo, unya karong mga karnero kanang naong kanding anha sa wala, kanang medyo sungayan tuwa sa wala, dili. Buot ipasabot, ang karnero matarong og ang kanding gisimboluhan sa dautan. Ang karnero sa tuo, ang kanding sa iyang wala. Ni ah, nag-ingon ang Dios. "Ug ang hari mag-ingon kanila diha sa iyang tuo, 'Umari kamo, o mga dinayig sa akong amahan, og panundan ninyo ang ginharian nga gitagana alang kaninyo sukad pas pagtukod sa kalibutan.'" Unsay katanungan? Nag-ingon siya, "Kay gigutom ako og inyo akong gipakaon, giuhaw ako, inyo gipainom, nagdumulong ako og nahinangop ninyo ang pagpasaka kanako." Nagsumpay pa gid siya. "Hubo ako og inyo akong gibistihan, masakiton ako og inyo akong giduaw, nabilanggo ako og inyo og miadto kamo kanako." Napay isa. "Og kaniya mitubag ang mga matarong nga nag-ingon, 'Ginoo, kanusa ba kami nakakita kanimo nga gigutom og amo ikaw ang gipakaon o giuhaw og amo ikaw ang gipainom? Og kanusa ba kami nakakita kanimo nga nagdumuluong og amo ikaw ang gipasaka og hubo ikaw amo gibistihan?'" Mao nay argumento sa mga matarong, kanusa man, kanusa kami nakakita nimo nga gigutom, gipakaon, giuhaw, gipainom, nagmasakiton, giduaw, nabilanggo, giduaw ka na mo, kanana ang bilanggoan, kanusa? Unsa ingon sa Dios? Niya iyang tubag. "O kanusa ba kami nakakita kanimo nagmasakiton, nabilanggo, og ikaw amo giduaw?" Mao. Mo'y katanungan. Intaon, kanila mitubag ang hari nga nag-ingon sa pagkatinod, bagay ho kaninyo. Niya iyang tubag. "Nga maingon nga gibuhat ninyo kini sa usa sa labing gagmay ni ining ako mga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako." Buot ipasabot, kung ang imong igsuon nga nagkinahanglan, nagmasakiton, imong gitaga ag tambal, gigutom, imong gipakaon, nagmasakiton, imong giduaw sa tampalanan, gidad-an nimo og prutas, unya nagbilanggo, giduaw nimo sa bilanggoan, way sinina imong gibistihan, nag-ingon ang balaang kasulatan, "Umari kamo karon, mga dinayig sa akong amahan, og panundan ninyo ang ginharian nga gitagana ko alang kaninyo sukad pas pagtukod sa kalibutan." Pagkanindot ana. Napo isa. "Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala, 'Pahawa kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang malulunda.'" Naay mayong balita ani. Unsa man ni? Kana di ay kalayo nga impierno dili na gibuhat sa Dios para sa tao. Kinsa iyang giandaman ana? Ang yawa og ang iyang mga manulunda. Mauna, mga kaigsuonan, nga each of us Giandam ta sa Dios alang sa eternidad. You and I is destined for greatness. Papuy-on anang langitong puloy-anan, wa na sa original nga plano sa Dios nga kanang impierno isugba niya diha ang tao. Ang iyang giandaman ana ang iyang yawa ug ang mga malununda. Nay nag-text ako kagabi, "Eh, Pastor, asa ka itong teksto?" O di ana. Asa mabasa? Ako nang gi-flash sa screen. Makita ninyo ang impierno nga kalayo gitagana na alang lamang sa yawa og sa malulunda. Walay labot ang tao. Apan kung gusto kang moboluntaryo, kay gimingawan siguro ka nining kalibutan nga di mo mauban ang yawa sa impierno, hala, pagkuyog mo. Sayon ra. O gusto ka nga mahimong tinunglo, mokuyog sa yawa ngadto sa impierno o sa malulunda, hilabihang sayona niya ay imong himuon ay. Matod pa niya, giandam na, kinsa man ang itambog ngadto sa linaw nga kalayog impierno sa Pinadayag kapitulo 20, 14 o 15 ingon. O niya ang kamatay do nga ngadis kitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon. Mga kaigsunan, kanang impierno nga gitagana sa Dios alang sa yawa og sa iyang mga malulunda, mao na siya ang ikaduhang kamatayon. Mao na'y silot sa mga dautan, mao na'y silot sa yawa. Pero dili lagi na giandam sa Dios para nimo, para sa tao, wa na sa original nga plano sa Ginoo, para gyud na sa yawa og sa iyang malulunda. Ang nakaparat lang, kay naay mga tao nga sympathizer kaayo sa demonyo. Muuban-uban gyud ba? Ug sa to'y gitudlo sa yawa, ganahan gyud. Gadon sa Ginoo sa kaluwasan, dili mo sugot, bitbiton sa yawa sa impierno. Ay, wa gyoy balibad di mga tawhana. Sa unsang paagi? Niya, atong tiwason, nag-ingon. O kung ang ngalan ni bisan kinsa di ba kapagan isulat sa basahon sa kinabuhi, sa itambog kadto sa linaw nga kalayo. Kung ang imong ngalan di makaplagan sa basahon sa kinabuhi, adto ka ining impiernoha padong. Mao nay gusto sa yawa nga ang imong ngalan di makaplagan sa basahon sa kinabuhi. Kay kung ang imong ngalan di makaplagan sa basahon sa kinabuhi, sigurado gyud na adto ka sa impierno tingkagol. Apan hinumdumi, para rabaya unta na siya wa. Pero og ganahan pug ka, di pug ka balibaran sa Ginoo kung kana imong gipili. Ato padayon nun. Nagpadayon siya. Okay, diya. Unsa ang batasan nga maoy makapalaglag sa tao? Arita ining batasana. Kay murag na ay ato ani. Og doon na gani ato ani, ihiklin tanig hinay-hinay. Kay ang ato ra bang destino, langit, dili impierno. Mao ni siya ang mga batasana nga gusto ni Satanas nga himuon nato pag-ayo. Paminawa ha, diya. Nag-ingon siya, Pinadayag 1.8, diya. Nag-ingon siya. Apan alang sa mga talawan, ug sa mga dili matinuohon, ug sa mga laway, ug alang sa mga bumumuno, ug alang sa mga makihilawason, ug alang sa mga lumayan, o magsimbag Diyos Diyos, nagpadayon siya unsa ilang bahin, ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagsilaob nga kalayo asupre, nga mao ang ikaduhang kabalikan ko ni. Adto sa pasugod sa. Kung sa mga batasana, paminaw diya. Alang sa mga talawan. Unsa ning talawan na? Kadang dili mudagan og dunay sinukmagay? Di na mao. Talawan mudawat sa kamatuoran. Mga tao human masultihi sa kamatuoran nga gisaysay sa balaang kasulatan, dili niya dawaton kay hadlok siya talawan ang tawhana. Unsa pa gyud? Dili matinuohon, magbuwa ng sulti sa kinikanan, maggrabe ng pagpasabot sa kamatuoran, dili nga mo dili matinuohon, impierno destino. Napag-isa, mga malaway. Ay, napay sinultian sa mga tao sa kalibutan, hilabihang lawaya. Magbantay mo, ana. Sunod, sa mga mamumuno, kining mga tao makapatay, way pailob. Unsa ba yun? Sa tanang makihilawason, bantayin ninyo ni. Kay mao na yung problema sa kadaghanan sa ato mga batanon karon na ako'y live audience sa studio, pagbantay mo, kay mahilig ang mga batanon aning premarital sex. Duwa na sa yawa ron panahon na. Dili makahuwat ang minyo. Di siya gusto binulto. Kaya ang iyang gusto makigsuunan, minudo. Mato pa sa mga negosyante. Mabiya ng minudo, Pastor, kay kanang dako ganansiya bitaw. Unsa pa gyud? Sa mga lumayan, dili makasulti og tinuod pagigugma. Lumayo na lang yun. Katasunod, tagsimbag Diyos Dios. Hibaw na ta nga kani mo simba tag Diyos Dios, nagpakita na siya sa atong lawas nung pagpasundayag nga kita nagdumot sa Dios. Nagpadayon siya. Mga bakakon. Di yun kasultig tinuod. Kay hadlok mahiubos ang uban. Hadlok kung unsay kahadlokan, di makasultig tinuod, mamakak na lang. Asa pa dong ang ilang bahin mahiadto sa linaw nga nagsilaob nga kalayo supre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao ni siya problema ani, mga kaigsunan. Mao bitaw na nga kining atong pagkatao hinay-hinayon gyud ni igsuon og hinlo sa Dios. Di pod ni madag kabiglag ka usa. Kinahanglan gyud ta og justification, kinahanglan ta sanctification process aron nga sa kinatibuk-an maangkon sa tao ang iyang kadaugan. Gikan ni ini. Kay ang tao kung di gyud mag-usab sa iyang kinabuhi og dili gyud ang tao kanang musamitar sa Dios og ang Dios dili gani makausab ining tawhana, ang padulngan sa tao kalaglagan gyud, mga kaigsuonan, makigalaan. Haskag yung paita. Karon, unsa kadugay mag-antos sa mga dautan sa lidaw nga kalayo? Unsa kadugaya? Di-a. Tumasahod, pinadiyag 14:11, nag-ingon siya. Ang aso sa ilang kasakit, magautbo hangtod sa kahangturan, og sila dili makatagamtam sa pahulay sa magabi og sa maadlaw. Sila nga musimba sa pintas ka mananap og siyang larawan o bisang kinsa ka binarkahan siyang ngalan. Basi mangutana ka, "Pastor, unsa man mapintas ka mananap? Unsa man na siya ang larawan sa pintas ka mananap? Unsa man ang marka sa pintas ka mananap? Unsa nga pintas ka mananap?" Mga kaigsuonan, wa pa ko'y panahon sa inyong isa-isa ina. Pero dako kay na nga isyu. Dako kay nang hisgutan, mga kaigsuonan. Apan hinumdum nga kinahanglan diskubrihon nimo sa imong kaugalingon kay nag-ingon ang balaang kasulatan, bisan kinsa ka mo simba sa pintas ka mananap og sa iyang larawan o bisan kinsa ka minarkahan sa iyang ngalan, itambog kadto sa linaw nga kalayo supre nga maong ikaduhang kamatayon. Way giingon sa balaang kasulatan, di ko maghisgot ana. Ibilin ko na sa imong hunahuna isip usa ka tanghaga. Karon atong padayonon, mga kaigsuonan. Unsa man ni? Kanusa man pila? Mao pa ni. Kay hangtod sa kahangturan, kanang pulong hangtod sa kahangturan na ay problema diha, hisgutan ko na niya. Asa dapit ang himutang ang kalayong impyerno? Asa man iplastar sa Dios? Asa man ning abuhan? Ani. Nagpadayon ang 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo sa gingon. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan ug ang mga langit mga wagtang uban sa dagkong ginaguok. Ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa ilabihang kainit ug pagkasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga niya ani ini. Ako kang ingnon, kining atong kalibutan mauni unya dinhi ibutang ang impyerno sa Dios. Din hisunugo ning kalibutan na, mga kaigsuonan. Pinaagi sa kalayo, iya ning bag-uhon. Di man ni mawa ang kalibutan. Naara ba ni? Iya lang ning bag-uhon. Iya lang daoban ni. Pinaagi sa kalayo. Kay ang kalayo, mga kaigsuonan, maoy mo bag-o ining kalibutan na. Pinaagi sa kalayo, iyang hinluan ang kalibutan. Kung sa unang panahon, hinluan ang kalibutan, pinaagi sa tubig, panahon ni Noe. Sa atong kapanahon ng karong nga mga labot, mga kaigsuonan, hinluan sa Dios ang kalibutan, dili na tubig, pinaagi na sa kayo. Kaya nga naman, ay, magtubig-tubig na lang ang kalibutan, makigsunan sa hugasan sa Ginoo balik pinagas tubig ang kalibutan. Ay, naanay dagko kay mga ocean liners, oy, di na magsilbi na. Unsa pa gyud? Ay, manakay ng eroplano. Ala pagluno po diha kay manglupad bigamo. Di na magsilbi. Pero kung hinluan gani sa Dios ang kalibutan pinagis kalayo, bisag asa ka suksok, wa kay padulngan. Kay nahibaw ng daan ang Dios ana ug unsa iyang himuon alang niining dautan nga kalibutan. Na kining kalibutan dinhi ibutang sa Dios ang kalayo nga iyang gitawag og impierno. Gitawag na sa makigsuna nila og the lake of fire. Okay. Unsa ang pulong sa Biblia niining kalayo nga impierno? Kini atong bantayan. Nag-ingon siya dinhi. Malakias kapitulo 4 bersikulo 3, 1 padung sa 3. Nag-ingon. Kay ani karong adlaw maabot nga nagasunog daw hudno ug ang tanang mga palabilabihon ug ang tanang mga nagbuhat og dautan mahimong tuod sa balili ug ang adlaw moabot na nga nagasunog kanila. Nag-ingon si Jehova nga sa mga padong nga kini dili magabilin ni sa gamot og sanga. Apan kaninyo nga may kahadlok sa ako ngalan, ang adlaw sa pagkamatarong mosubag nga adunay kaluwasan sa iya mga pako, ug kamo managpanggula ug managlumpat sa kalipay, ingon sa mga nating baka sa toril. Mga kaigsuonan, ato ning bantayan. Ug pagkatamakan ninyo ang mga dautan. Kay sila mahimong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil. Sa adlaw nga akong pagahimuon kini, nag-ingon si Jehova sa mga panon. Mga kaigsuonan, duna ko'y libro nga nabasa. Nakalimot lang ko sa author, pero di gyud nako malimtan ang uluhan sa ang libro nga gisulat. Ang title, "Sinners in the Hands of an Angry God." Makasasala diha sa kamot nga sa masuk-anon nga Dios. Makalilisang. Iyang gipasabot didto nga ang Dios dili gugma, kay nganuman iya man yung silutan ang tao sa walay katapusan, iyang palungoy-languyon sa impyernong kakalayo sa walay katapusan. Ang Dios madinumtanon kaayo. Gigamit po ni, mga kaigsuonan, ni Satanas ning tawhana para nga iyang daoton ang personahe sa Dios. Iyang gidaot. Saynan ka na magantos. Pero kung ato na siyang tan-awon sa konteksto diha sa gugma og pagkamay sa Dios, unsay buot ipasabot ang giingon sa atong nabasa kay nga hangtod sa kangturan? Unya ato nabasa sa Malakias kaganina pa lang nga ang mga dautan sunugon sa kalayo, mga ut-ut sila, mahimo silang sama sa abo. Mga kaigsuonan, niya ay buot ipasabot ana. Hangtod sa kangturan nga pag-antos, unsay buot pasabot ana? Samtang nga aduna pay maut-ot ang kalayo, hangtod nga mahimong abo. Mao na buot ipasabot ana. Mga kaigsuonan, kay ang background mo sa pagkasuwat ana ni Kristo sa unang panahon sa pagsulti, kay naakilid sa Jerusalem nga adto'y basurahan ba nga nagsiging aso kanunay, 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 kay siging dauban sa mga tao. Iyan ang gikuhaan og panag-ingnan, mao nay background. Ang buot ipasabot ana, mga kaigsuonan, di na ko balik ato sa Greek, Hebrew o sa Greek, di na. Simple kay nga pagpasabot. Nga ang buot pasabot na hangtod sa kangturan, nga samtang aduna pay maut-ot ang kalayo, hangtod nga mahimong abo. Mukunay bistayo na siya ngadto sa Malakias nga ang tao mahimong abo. Mao nay buot ipasabot ana, mga kaigsuonan. Di ko malimot ana. Nagdako man gyud ko sa uma, nagpuyo mis bukid sa unang panahon sa gagmay pa mi. Kana bitawng dagko kayong kahoy. Ang himuon sa akong amahan ana, dauban raman ang punuan. Dauban. O niya adlaw ug gabi ang kalayo masiging ut-ut anang kahoy, dako kayong lawaan nga patay na. Nga nagboy o diha sa among uma. So ginlan talang ka sa pagkatinuod. Abtag pila ka buwan, hinay-hinay, hinay-hinay nga ut-ot. Ang dako kayong kahoy nga lawaan, mahimo na lang siyang abo. Simple kay nga pagpasabot nga ilustrasyon ningon ana nga ang tao samtang naa pa siya sa estado sa iyang pagkasilot, ut-uton siya hinay-hinay. Kalagi kon muanib ka ngadto kang Satanas. Pero ang punto sa Dios nga ang yawa iya nang ut-uton og hinay-hinay unta. Pero kay do naman lagi mga tao nga bisag unsa og sultis ka matuoran, dili man gyud mo tuo. Mao na nga gihimo sa Dios di dunay impierno para ninyo, gahi man gyud mo, tanyagan mo kinabuhi walay katapusan, dili ka. Oh, sige na, usa. Pili. Oh, sa ato pa ang dautan iyang ut-uton samtang nga aduna pay maut-ot ang kalayo hangtod nga mahimong abo. Ang buot ipasabot, walay katapusang pagkahanaw. Dili man gid gusto ang Dios ang tao mahanaw sa walay katapusan, ka iya gyud nang gilalang. Mao bitaw na nag-ingon ang Juan 3:16, kay gihigugma gyud sa Dios ang kalibutan nga sa pagkaagi iya gihatag iya bugtong anak nga aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhing sakto walay katapusan. Mao man gihatag sa Dios. Pero sa dihang ang tao gusto siya malaglag, human siya laglagon sa Dios og hinay-hinayon siyang ut-ot hangtod nga mahimo siyang abo og mawagtang siya sa walay katapusan og dili na siya mobalik og butungha sa makausa. Mao na siya giingon sa Dios. Mga kaigsuonan, nindot ba kay ang kaluwasan giandam sa Dios para sa tao? Unsay angay likayan aron dili matambog ngadto sa linaw nga kalayo? Ah, dili likayan. Unsa man ning atong likayan? Di ah. Kon ang imong kamot o tiil maoy makaingon kanimo sa imong pagpakasala, unsay tambag? Putla og isalibay kinigikan kanimo. Adi ba na masayon pod? Kag kining kamot nimo maoy hinungdan nga nangawat ni uli sa inyong balay, magkuha kag sundang, putla, ilabay. Mao ba na? Dili. Di na maoy buot ipasabot, isay-isay ko na unya. Kay maayo pa alang kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi bisan pungkol o bakol kaysa may duha ikaw ka kamot o duha ka tiil apan ibanlod ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos. Unsay buot ipasabot ana? Kining atong kamot, atong tiil, maunay hinungdan, mga kaigsuonan, nga mutukmod nato og mugda nato ngadto sa mga dili maayong buhat. Makabuhat og di maayong buhat. Itukmod ka didto, dad-on ka didto anang kamuta og tiila. Unsay buot ipasabot ana? Mga kaigsuonan, kung kanang imong kamot og tiil mo hinungdan nga malaglag ka. Nagtambag ang Biblia mas may pangputlon. Sa pasabot ana, hununga. Kay kon kanang binuhatan nimo, maunay hinungdan nga maimpirno ka, hununga na. Unsay buot pasabot ana? Kung kawatan ka, malaglag man gyud ka, hununga na. Kung maduha-duhaon ka, hununga na, kay makalaglag na sa imuha. Kung naghimo ka anang pagka kanana ang walay pulos nga kinabuhi, hununga na. Naghimog pagkadautan in general, hununga na. Naa ka ng batasan, mga kaigsuonan, nga mamakak ug unsa na lang nang supak sa balaod sa Dios, hununga na. Mao nay buot ipasabot. Kay unsa may makapuslanan nimo nga naa sa imo ng tanan mga butang, tapoko nimo ng tanan nimong kinawat, unya maimpirno ka na, madato man ka, mapuno ka sa mga bahandi sa kalibutan, naa nimo ng tanang mga kahilayan sa kalibutan, unya kanang tanan sa mao ni mo tukmod nimo nga malaglag ka. Nagingon ang balaang kasulatan, hununga na. Maunay buot ipasabot, mga kaigsuonan, sa balaang kasulatan. Di ba? Mao na di na literal, di ba? Napa isa. Kung ang imong mata mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita og isalibay kini gikan kanimo. Kay maayo alang kanimo nga mosulod sa kinabuhi bisan usa lang og mata, kay may duha ikaw ka mga mata apan igabandod ikaw ngadto sa kalayo sa impyerno. Mao bitaw dunay na kanta na yung "Little eyes, be careful what you see." Naay mga surveyor gamit ang transit sa una pa rin panahon. Kabalo mo kung sa transit kanang gigamit sa mga surveyor? Tinga man ko nga mag-ilog mag li sa transit. Kung ano man eh. Di ay, mga kaigsuonan, kay doon na sila gibaklag nga babae nga tuwa sa unahan. Nagkunsa man na, sige nagpangatawa, puli-puli sila og lili sa transit. Di ako silang gipangutana. Ingko, "Sir, usap nagikalingawan nimo?" Siya ay kanang kanang sir na tambal sa mata din he. Ilang gipuli-pulihan og lili sa transit. Kadtong babae nga tuwa sa unahan nga layo nga di makita og di transiton. Ingna ko kanig yung mata. Grabe gyud di ay ni di ay. Daghan nato nahimong malaglag tungod anang atong mata, tungod sa atong tinanawan. Mga kaigsuonan, problema. Mao na rin Biblia, kung ang imong mata mo'y hinungdan nga malaglag ka, lugitan ng imong mata. Unya ilabay na nimo kay mas maayo nga mosulod ka sa ginharian sa Dios nga usa ra og mata nung ka sa duha kag mata unya maimpierno di ay ka. Mao na sa Biblia. Pero dili nimo na sabton nga maglinugitay tag mata pag abot nato dito sa tong panimalay. Basi mo yung kang ah kanang day day alira. Nag-iuna mas pastor gani ako mata makasasama ni hala ni kutsilyo lugit. Adi di na mao. Di na mao. Ang buot ipasabot ana nga kon kining imong mata mao'y hinungdan nga makasa ka, hunungan na nang sala nga nakimo tungod sa imong mata. Mao bitaw dunay mag-ampo, "Ginoo, pasaylo mi sa mga sala sigon sa sala nga among nakita, nadungog, nabuhat," kana. Manghigala, sugin lang talang ka. Kani bitong pornography sa pagkakaron, hilabihan man gyud ka rampant. Abi nako mga batan-on ray kusog man aw ana. Apil puminyo. Bisag nga ana sila asawa. Ngano iagi pa man sa ing ana? Mao bitaw nga dunay balaod ana, mahigala, nga kung mahimo ang ato mga batan-on maglikay gyud anang pagtan-aw ng mga hilas kaayo nga mga talan-awon. Pagtan-aw. Kay diha sa pagtan-aw magduliraw ang hunahuna, magdulaw duliraw ang kaisipan, makahimo sila og dautan. Og unsay nakita nila didto sa hilas nga mga talan-awon, ila tong sunod-sunoron. Di ba? Kinsa may nagtudlo sa mga batan-on nga kung maghawok mo piyong, matinga ka? Wa pa gani mutug pa ang simod, batok sa simod, maghinahinay nagpiyong. O hala. Usa ni mahitabo ana? Kinsa nagtudlo? Naa ba na sa eskwelahan? Nga kung mag-kissing, magpiyong? Wa oy. Pero matinga ka. Ang ato mga kabataan, ato mga dalagag ulitawrong panahon na ila na silang ginapraktisan. Asa nila kuha na? Gikan sa mga salida, sa telebisyon, sa nakita nila mga pelikula nga mga laway, ug unsa ilang nakita didto, ilang sunod-sunuron, ilang ibutang ngadto sa aksyon. Unsay resulta? Makalilisang karon ang problema nga ato makita anang fornication, pagpakighilawas sa atong mga kabatan-unan sa pagkakaron. Unang mo tambag ko sa mga kabatan-unan. Abi nimo, kining atong mata mao gyud ning hinungdan. Kung ang atong mata mo hinungdan nga mga laglag ta, kung kanang mga daot kay nga mga materyales nga atong makita nga hilas kay nga mga salida atong ginatanaw, mo na hinungdan malaglag ta. Ang tambag sa Biblia, hunungan na. Kay unsa may maangkon nimo sa tibuok kalibutan nga maimo ang tanang laway nga salida sa kalibutan, unya malaglag di ay ang imong kalag ug isugba ka ngadto sa kalayo nga impierno? O bitan, makaigsuonan, nga kanang bitawng libro nga Mind, kanang Character and Personality, kung imo nang basahon pagkayo, gitudloan gud ta mahitungod ana nga kung mahimo lang unta pinagi sa tabang sa Espiritu Santo, mga kaigsuonan, nga mahingpit unta ang atong pagtanaw nga kanang hilas nga mga butang dili unta angayng tan-awon, kay dili angayng talanaawon sa mga Kristohanon. Nakita na ninyo, mga kaigsuonan, usa ka batan-on, kanang nadakpan siya sa kaso nga rape. Ang edad siguro sa babae nga iyang gi-rape na pa sa 14-year-old, bata pa. Unya ang nag-rape, pila po edad, mga kaigsuonan? Mga 16. Gipangutan na, nganong nahimo man nimo ni? Abi nimo siya iyang tubag? Iya lang giawat o gisunod-sunod unsay iyang nakita. Grabe. Samtang ako siyang gikuhaan sa iyang reaction, kay kining dugay-dugay punta sa radyo, kada magsubay-subay bitaw tas mga balita, binuhatan sa mga tawag atong ibalita. Ma-interview man gyud nimo. "Sir, nakita man gud nako sa salida nga giing ani mauna mauni, unya ako siyang gisulayan." Unya abi naman siyang gihimo, iya lang gipatindog ang babaeng batanon didto sa paril sa ilang eskwelahan. Dakpan sa pulis. Hing piyait ang babae. Ang batanon, hing piyait, dakpan. Ambot og asa na ron. Wa na nako sunda ang iyang kinabuhi. Human nako makuha ang sugilanon. Human namo siya nabutang sa balita panahon sa kaduhot. Mo'y hinungdan. Diba? Daghan ang inguna. Karon nagpadayon siya. Ang Dios nagtambag na. Dili gusto ang Dios nga malaglag ang tao. Dili gusto ang Dios nga mawala ang tao. Dili gusto ang Dios nga ikaw nga namati karon makaangkon anang kalaglagan. Niya anang silot nga giingon sa balaang kasulatan, munang dunay iyang tambag. Ang iyang tambag, makaigsuonan, sumala sa Marcos 1:15. Unsay ang tambag? Ang panahon ani anagayod ug ang ginharian sa Dios duol na. Paghinulsol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Mga kaigsuonan, kini mao ang katapusang pasidaan. Hinulsol. Kay dunay kalaglagan ug dunay silot nga napatik sa balaang kasulatan. Dili gusto ang Dios nga ang iyang gilalang sumala sa iyang dagway mahitumpawak ngadto sa kalaglagan. Abi nimo, nahibalo gyud ang yawa ana nga siya laglagon. Nahibalo gyud ang yawa ana nga kanang impierno giandam alang niya. Mao na, makiigsuonan, nga iya na lang gihimo ang tanan. Iya na lang himuon ang tanan niyang maghimo aron tudluan ang mga tao, i-insinuate ang mga tao, i-impluwensya ang mga tao sa pagbuhat og dautan. Pero may solusyon ang Dios. Sige. Na-insinuate ka sa yawa pagbuhat og dautan, gitudluan ka sa yawa pagbuhat sa dautan, nakahimo kag dautan, unsa ingon sa Dios? May sulbad na. Dili ka malaglag. Dili ka makigkuyog sa yawa sa kalaglagan. Makaangkon ka og Kinabuhi nga walay katapusan. Makaangkon kag kaluwasan, makaangkon kag kahimayaan. Unsa imong himuon? Hinulsol. Unsa pa gyud? Tuo sa maayong balita. Ug usa sa mensahe sa maayong balita, nag-ingon siya, pabautismo. Alagad sa Ginoo. Kay kung mutuo kang magpabautismo sa ingon sa Dios, maluwas ka. Ang imong ngalan masulat sa basahon sa kinabuhi. O kung maluwas ka, mga kaigsuonan, diha na magproblema ang yawa. Kay ang gidaghanon sa mga katuigan sa imong pagpakasala, itungtong mana sa ulos yawa. Og siya na'y mag-antos didto sa kalayo nga impierno sa iya mong mga sala. Mauna nga grabe na lang gyud ang paningkamot ni Satanas sa entero kalibutan nga kung maghimo ang tanang tao mga laglag o mga impierno, grabe na lang gyud ang iyang pagpaningkamot. Ang maayong balita, iya gyud ang tumpangan. Ang kamaturan, iyang tumpangan, bisag unsa na lang, mga kaigsuonan. Ang adlaw nga igpapahulay nga Sabado, iyang gitumpangan. Di ba? Ang kaluwasan, iyang gitumpangan ug kadautan. Ang bautismo nga tuslob, imersyon, iyang gitumpangan. Unsay gitumpang niya, mga kaigsuonan? Bubo. Ug daghan sa mga tao sa kalibutan naghuna-huna nga ang ilang gihimo insakto, apan atubangan sa Dios, dili diay mao. Mga kaigsuonan, naa na sa imong atubangan karon ang kaluwasan, naa na sa imong atubangan karon ang maayong balita, naa na sa imong atubangan karon ang gitanyag sa Dios nimo nga kahimayaan. Hinulsol. Kay way gidak-on sa imong sala nga dili kayang pasayloon sa Dios. Ug asa man mo ron? Ug asa mong dapitan na muyo? Ug asa mong dapitan na butang ining kalibutan na? Kung nakahimo kag dili maayo sa pananaw sa Dios, you need not to die for that sins that you have committed. Dili kinahanglan mamatay ka na. Kay ngano man, may kinabuhi ang giandam nimo sa Dios ana. Ang tanang solusyon sa sala sa tanang mga tao sa kalibutan, mga kaigsuonan, hinulsol ra gyud, isugid ang imong sala sa Dios kay siya makatarunganon nga muhatag siya sa iyang pasaylo sa imong nahimong kasalanan. Dad-on na niya ang imong sala ngadto sa kinaladman sa kadagatan, sumala pa sa Micah. Nagsuwat siya ana. Dad-on niya na dito ang imong tanang mga sala. Ug iyan ang ianod ngadto ug dad-on niya na ngadto sa ladman sa kadagatan. Tungod na sa iyang gugma sa tao. Mga kaigsuonan, ato ning gitun-an balanse kaayo nga pagkatuon. Sa dili pa sa Dios laglagon ang tao, kay nagpagahi siya sa iyang salabutan, ang tao pahibaw-on sa Dios unsay resulta anang pagsupak, unsay resulta anang pagpataas sa garbo, unsay resulta anang di mo tuos may balita, unsay resulta sa mga taong dili moalagad sa Dios, unsay resulta ngadto sa tao nga dili siya maghimog commitment sa pag-alagad o paghigugma sa Dios. Duna na siya'y katapat tanan. Sa di pa moabot ang kalaglagan, kinahanglan nga pahibaw-on sa ang tanan. Muna naghimo taning atong tulumanon katapusang pahibalo. Aron nga wa kay mahayan. Wa kay kanang basulon pag-abot sa katapusan. Kay kung maluwas man galing ka, maluwas ka kay imo nang tinuyuan. Imo nang desisyon nga himo. Kung maimpirno pod ka, mga kaigsuonan, maimpirno pod ka kay imo nang tinuyuan. Ang tanan ining kalibutana puros dato tinuyuan. Di ka makaingon nga timing nga da ning abot kog langit na timingan luwas ko. Di po ka makaingon nga sipyat ta timingan impierno po, dili. Ato nang tinuyuan. Mo na, mga kaigsuonan, your choice today determines your destiny. Kung mopili ka kinabuhing walay katapusan, kahimayaan ang imong padulngan. Kung pilion nimo ang kadautan, pagbuhat ana, kalaglagan ang imong padulngan. Ni ana ang giingon sa balaang kasulatan. Mga igsuon, mga higala, kung diin manggaling mo karon na moyo, kung asa mo dapitan na butang, ang hangyo sa Dios nimo. Usara. Panahon Nagayod nga ang ginharian sa Dios duol na. Hinulsol kamo og tumuo kamo sa maayong balita. Kagabi, mga kaigsuonan, samtang nga naa ko sa akong higdaanan, dunay usa ka text nga mensahe nga miabot nako. "Gusto ko magpabautismo." Mga kaigsuonan, maglisod ko og communicate niya og asa kay human ako og text, wa naman siya mobawas nako. Pero ang akong sulti ninyo usara. Kung asa man galing mo nagpuyo, duola lang ang inyong pinakasuod nga mga higala nga members sa Seventh Adventist Church og sultihi silang desisyon nga moalagad ka, magpabautismo ka. Hinumdumi ni, ang Dios nagtinguha nga ang tanan makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala sa iyang plano nga ang tao malaglag. Apan kun malaglag ka man ugaling, kana kay imong gisalikway ang kaluwasan, gisalikway ang maayong balita, ug imong gigunitan ang kalaglagan, ug imong gisubay ang dalan padulong sa kapakyasan. Mga higala, mga igsuon, kung asa mo karon, hinuktukin ninyo pag-ayo. Andam pa ang kaluwasan. Aberto pa ang kaluwasan. Anaa pa si Kristo naghuwat kanunay kanimo. Kanunay siya naghatag sa iyang kamot. Iya kang abi-abihon kung ikaw lamang mohinulsol, muduol kaniya og mangayog ka pasayloan og maghatag commitment nga moalagad kaniya. Atong iduko atong ulos pagampo. Diyos namong gamhanan og langitnon, nining panahona, among itunol among pagpasalamat kanimo. Salamat kayo sa tanyag sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa kamaturan among nabaw-an nga ang kalayo diay nga impierno gitagana lang nimo ni alang sa yawa og sa iyang mga malulunda. Wa labot ang imong mga kaanakan dinhi sa kalibutan nga imong gilalang. Apan sa laing bahin, amo pong nasayran ang yawa na ning kamot pud pag-ayo. Nga dili lang siya ang maimpirno, kundi apod apil pod ang mga tao nga imong gilalang ug ang imong gimahal. Nagbutang siya daghan kay mga lingla sa dalan. Nagbutang siya og tanang kapangdulan sa dalan sa pag-alagad Kristohanon. Aron ang tao muanib kaniya, musalikway sa Dios, unya malaglag kuyog niya. Apan salamat sa kagawasan gikan sa sala. Salamat sa kaluwasan nga imong gitanyag. Salamat nga Hesus Kristo nga namatay didto sa Kalbaryo sa krus alang sa among mga sala. Ug karon, o Dios, amo ikaw ang dawaton isip among Dios ug manluluwas ug higugmaon ikaw namo sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa pagtubag sa pag-ampo. Amo ning gisalig ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayaw kalimti, mga higala. Unyang gabi eh. Sa katapusan ng panahon, makigkuyog ko nimo. Atong hisgutan ang pinakanindot nga topikos balaang kasulatan. Ang ganti sa Dios alang sa mga matarong didto sa walay katapusan. Ang Dios kanimo nagmahal, ang Dios kanimo magauban. Daghang salamat.